Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadong buntag mga igala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Mag-istorya ko kolesterol mga igala kay usahay ba. Napuno na ko paminaw na inyong kolesterol nga. Wag mo kay balo kung asa nagikan ano nagahimo ang lawas nato og kolesterol. O kinsay ngano mang ipasanginlan man gyud ninyo nga mosakit inyong tiyan tungod sa kolesterol? Pagkalayo sa inyong gihuna-una no? Ha? Ang kolesterol taga Malaysia ba? Unya ang sakit sa tiyan taga Davao ra. Pastilan Santa Cruz Digos. Unsa kanay nasuod sa inyong tiyan? Ay, tiyan. Sa nasuod sa inyong utok nga ipasangil man gyud ninyo ng kolesterol. Ha? Dok, ikabuhi ko ba? Kay taas kong kolesterol. Wabo kiyapi. Santa Cruz Digos. Kung iklaro na ko sa inyo, kung asagikan, anong gahimo man ang lawas nato? O unsa gyud na siya ka-importante? Ha? Unsa man na siya? Kanang kuha na siya. Kanang kontribida sa atong lawas, sa atong kinabuhi. Kay magkinahanglan man gyud ta ipaubos ang kolesterol. Nga naman nga di na mo mga o protina tungod sa kolesterol. Nga anong dili naman insakto ang inyong pagkaon tungod sa kolesterol? Naunsa naman taon mo daghang kay nga matay ana ba? Nga mali ang paghuna-huna sa kolesterol. Okay. Asa gikan ang kolesterol mga manang? Tagaan ninyo eh? Ha? Ang kolesterol manang gikan sa proseso sa atong lawas kay importante man kay na siya mahigala. Bad cholesterol o good cholesterol, importante kay na sa lawas na to mga manong. Dili na ingon siya maunang rason nga nagasaka inyong blood pressure. Dili na siya mao ang rason ngano nga mag-stroke mo. Ngano mag-atake mo sa kasing-kasing layo ra kay tawon sa tinuod. Tanan pagkaon gikan sa bugas, paingon sa karne. Pagsupa ninyo, pag-digest ninyo, mosuhod sa inyong tiyan, bungkago na sa atong tinae, may gala. Himuon nilang ordinaryo o simple nga butang. Sugar, fats, protein. Tulo ra gyud intaw na siya may gala. Walay kolesterol dito. Abi ba ninyo mukaon mo karne? Kolesterol din na siya. Wa mo kiyapi. Wala intaw na ano eh. Dili na gikan sa imong karne gikaon, karning baboy nga mantikaon. Kolesterol na siya. Dili intaw no eh. Mali ang inyong pagtuo. Ang i-absorb, ang musulod sa atong lawas is made of sugar, fats, and protein. Okay. Asa man gikan ang kolesterol? Pagsulod sa atong lawas, pag-adto sa atong tinae, iproseso na sa atong atay into simple sugar yun. Puro sugar yun na siya. So, ang musulod sa katibukan sa itong lawas, sugar na siya. Ang fats, i-break down na niya para mahimong sugar. Ang protein, ma-break down na niya. Unya, amino acids lang yun ang iyang i-absorb. Klaro? Okay. Ang katong sugar, ang asukal nga nahimo sa atong atay. Ang atay nato nagahimo asukal sugar Dili tinae. Baski pag mukaon mo isa ka hungit nga asukal sa inyong tiyan, gikan na sa tubo, fructose man na siya, i-break down pag yun niya into simple sugar. Ang pangalan sa simple sugar sa atong lawas mga guys, glucose. Katong glucose, katong simple sugar, ipadala dahil na niya sa atong utok. Diretso na siya dito kay
ang atong utok kinahanglan naman gyud og simple sugar. Dili man siya kakaon og sugar gikan sa tubo, sugar gikan sa imong tsokolate, sugar sa imong kape, wala na noy. Ang sugar dito nga ni sulod dito gikan sa tubo, gikan asa ba nang gikan sugar na. I-breakdown pag yun sa atay, himuon niyang simple sugar. Glucose. Karon. Katong fats. So, nikaong ka og hamburger na may mga tambok. Katong fats, i-breakdown na po niya into simple sugar, noy. Dili na siya fats nga mosulod nga mantikaon, karne, masuod sa imong mga kaugatan. Mali ka, noy. Mali na siya. So, ang fats will produce a lot of sugar, noy. Kay daghan man siya component. O ang protein, amino acids, i-breakdown pag niya simple sugar. So, puro sugar na nang sulod dito sa atong lawas, except kay sa protein na ikauban nga amino acids. Protein na. Kuha. Sabtan. Next. Pag mudaghan na ang sugar, mga manong mga nang sa atong lawas, i-convert na po na sa atong atay into fats. Ay. Nga naman nakdok. Kaya nga no, naay trabaho ang atong lawas, no eh. Labaw na ang atong atay, nga i-reserva niya itong tambok. Mo bitaw ng bilbil, mo bitaw ng dako kay inyong tiyan, anong gidaghag kay yung mga bilbil niyo sa inyong bukton, manggawa sa inyong mga ilalom sa inyong panga, nga tambok. Kay ang proseso sa atong atay, i-convert ang sobrang sugar into fats. Ang amino acid o katong proteins gikan sa karne, sa baboy, sa baka, ibalik na po na niya into amino acids para gamiton sa atong lawas. Maghimo sa atong mga muscle, maghimo sa atong mata, maghimo sa atong dila nga babaan, tinai, tanan, amino protein ba na siya, di mo na siya mahimong laing, ang laing. Kagikan gyapon na siya ordinaryong sugar, tambok, kaning karne, sulod sa tinai, sulod sa atay, i-convert into simple sugars, ibalik na po na niya into protein. So, manangil mo nga, di ka mo kaon anak, daghang kaya kolesterol, itlog, daghang kolesterol, wa mo kyapi. Pataka lang man tao, no? O asa man ang kolesterol gikan, no? Ang tambok na to dire, nga sa inyong bilbil, sa inyong bagtak nga na inyong kadakog truso, kana siya daghang klase na tambok. Daghang klase. Atong tambok na sa inyong tiyan, atong tambok nga magsuroy-suroy, katong tambok, katong kolesterol o katong tambok nga moadto sa mga organs. Ang katong gihimo nga kolesterol, ang atay ang responsibly nga maghimo kolesterol, noy. Dili na sa pagkaon nimo, noy. Ayaw gyud mong patakaan nga sige mo kaog karne, mudaghan ang kolesterol. Mali. Ang utak bulinaw na, noy. Kaya ang kolesterol ginahimo sa atong lawas kay daghan kayong mga function sa kolesterol sa atong lawas. Unsa man na, dok? Abi ba namo malito lang ng kolesterol? Wa gyud intaw mo kay baluan na. Ang panit sa atong uga, sa atong nerve. Ang panit sa atong nerve na ay tabon. Ang tabon niya made of cholesterol. Mao bitaw na daghan kayong mga Amerikano karon og mga katong mga buot-buot og una nga di na mangaon og tambok nga naay Alzheimer's. Limtanon na, labaw na gyud utang, kalimot na. Tuyoon na lang gyud. Kay ang cholesterol, noy, mao na panic sa atong nerve. Munang binhod imong mga tudlo, binhod inyong mga tiil, kay wala na ipanit ang inyong nerves. Cholesterol na siya, noy. Okay, sa pay laing trabaho sa cholesterol, noy.
Ang kolesterol, mauna siya ang kargador. Ang kargador sa hormones gikan sa atong utok, paingon sa atong kasing-kasing nagdala sa kapaspason o kinayon. Mao bitaw na siya nga wa mo exercise. Sige lang og lingkod. Nya kay tuo mo ang kolesterol bad lang gyapon. Wala na siya hormones nga nagadala sa kasing-kasing gikan sa utok. Ang kolesterol noy maupod na siya nagadala sa hormones sama sa estrogen. Unsa man ang estrogen? Unsa man ang kabawa ng estrogen? Mao na nagdala nga babae mo o kundi ba kaning testosterone nga hormone sa mga lalaki. Mao nang lalaki ka maski bayot ka kay ang kanang imong testosterone gikan sa imong utok iyang gidala sa kolesterol para ma-deliver. Tiaw, kita ninyo? Kita ninyo kung sa importante ang kolesterol. Dok, naipangutana, Dok. Ngano maning tanan naman may tagaag anti-kolesterol. Simvastatin, sa patumang statins. Tanan doktor, muhatag kanang anti-kolesterol. Ngano ingan ninoy, istoryahan ta mo noy, 1979, gidevelop o gistadihan ang cause nganong mag-clog ang atong ugat. Unsay pasabot sa clog? Nabara. Gi-studyhan nila tanan stroke, gikuha na siya, gi-autopsy. Na stroke, atakis kasing-kasing. Unya, katong mga doktor nga scientifico, paminaw mo, kaya basig mamamali na po din yung interpretation, katong mga doktor nga nag-examine noy, naghatag sa ilang kwan nga, ang atong, nganong musaka ang atong blood pressure, dili sa kolesterol noy. Wala gilabot ang kolesterol diyan noy. Nga naman, kay mutaas ang inyong blood pressure, tungod kay magkatigulang mo, ang atong artery, muna atong ugat, artery, mukipot. May pa inyong ugat, kay magpakipot pa. Mugamay, mugahi. Kuha na siya, kanang, sabay tawag, mugahi na ang wall sa atong artery noy. Ngano na siya? Kay magkatigulang ang atong arteries. Wala naman siya pliability. Sabay Bisaya sa pliability. Kana bang mahumok, mabalik-balik nimo, muna siya ang pliability. So mo na to ilang nakita. Na may astig kay mga doktor mo. Wala na may mo finance sa ilang studies. Ngita sila rason. Tinuod niya ako istorya, dili na ingon nga tungod kay against ko sa anti-cholesterol. Wala may finance. So nangita sila og component dito sa arteries nato nga ngano maning mugahi man atong kaugatan. Kung magtigulang na. Gitan-aw nila. Nakita nila nga naay ni tabon ba? Ni gahi naman atong ugat. Ni tabon dito gagamay ba? Gistadihan nila to unsa to? Kolesterol man to ray. So, maski gula to, mutaas gyapon imong blood pressure. Maski gula to ilang ipasangin lang tong substance katong materialis nga dito sa ilalom sa imong arteries, sa imong ugat. Mao to ang kolesterol. Pero wag gid siya labot sa high blood ninyo. No? Wag gid siya labot sa inyong stroke, no? Wag gid siya labot nga mag-atake mo kasing-kasing. Wala siya role. Kung sige mo ato mga bagtok na mga scientifico para makakuha sila. Sangin lang niya itong kolesterol kuno sa ibabaw. Kung tanaw nimo ang pathology ng mga higala, kung tanaw nimo ang kaugatan sa mga tigulang, naay gatubo dito sa ilalong, kanang ang iyang ugat
urabag muhubag, mugahi, mo to siya nga mo kipot ang atong kaugatan. Amot lang kung makasabot mo sa grabe kay scientific kung ginaistorya sa inyo. Pero kung makasabot mo, mao nang rason, nganong mo sa kain yung blood pressure? Dili ang kolesterol na eh. Huwag ilabot ang kolesterol. So, ipasangin lang na itong kolesterol. Mao na siya nahimo ang anti-cholesterol in 1980. Ang pangalan sa anti-cholesterol, clofibrate. Para lang yun, mahalinan ang drug company. Di, pila ka millions ang ilang sponsorship. Kato mga doktora. Mao nang gipakatag sa tanan cardiovascular, kato mga cardiologists, mga tanan ana nga kolesterol may rason. Pero tan-aw na ninyo sa history get, way labot ng kolesterol ba? Dili man dito ang kolesterol mo eh. Mali gyud mo kaya nga inyong pasanginlan. Sige mo, Dok, taas kay kong kolesterol, Dok. Nya painom mo dahil ng simvastatin. Wala na siya, useless kay na siya. No? Yan ang anti-cholesterol. Useless gina siya kayo kay nga no. Na yung mga kumpanya mahigala sukad atong 1986 nga libre ang ilang anti-cholesterol kay ito pagong management nga kanlagi importante. Ang mga empleyado libre og tabletas sa anti-cholesterol. Walay undang. Naa sila supply. Isadihan ako ni mga empleyado ba. Pag abot sa mag-retire na sila, kahit ingana naman ko katigolong tayo kala, so, sundan yun ako sila. Sa ibutang na to isa kagatos ng empleyado ng gala. I-compare na ko ang katong mga empleyado sa una nga wala gainom og anti-cholesterol o katong nagainom og anti-cholesterol. Pareho ra ang nag-atake kasing-kasing ba. Kung nag-atake ang napulo kabuok sa nag-inom og anti-cholesterol, mapulo butong nga matay sa stroke atong wala pay anti-cholesterol. Kung tanaw ninyo statistics karon, kanang ilang ingon nga protection sa kasing-kasing anti-cholesterol, tanaw ang patay sa kasing-kasing. Kadaghanan ra bagyon sa nagainom og anti-cholesterol, nagatake kasing-kasing, patay. Ang katong kadaghanan sa nangamatay sa kasing-kasing ron may gala, compared sa wala pa na uso ng anti-cholesterol, pareho ra. So, unsa may benepisyo nga gihatag sa anti-cholesterol? Wala. Ngayon mo nga, nganong ingana man na Dok, kwartahay lang yun ay, kwartahay lang na di siya. Basta na pata. Kung wala mo kay baluan na, tuo kayo mo. Kay doktor may naghatag. Unsa may ginahimo sa mga drug company sa mga doktor nga nagareseta na? Libre suri-suri. Abot mo Amerika, abot o Europa, suri-suri. Kung kusog ka kaya mga tag-reseta na, suri dito yun. Igasulti ko sa inyo yung nga ni may galaki. Pasangin lang yung permi. Permi, gina. Kamong tigpaminaw na ko sa doktor sa kahanginan, kamuro pa kay balo. Basta na ito, pangutana na mo sa inyong silingan. Amin ko na sila, ayaw kawag itlog, kaya na cholesterol. Wa mo kay balo ang benepisyo sa itlog nga manong mga manang. Tua sa puti, tua sa yelo. Ayaw mo kaong ka ng yelo. Wa mo kape. The best food sa tibuok kalibutan, itlog. Walay mga kumpara na may galakay. Ngano na say carbohydrates, may fats, may proteins. Dapat sa enzymes. Ang itlog. Inyong pasangin lang, ay mo kaong itlog. Sus intaw na mali lang yun mo ba? Usahay lagi, makadismaya ng inyong small knowledge, a very dangerous thing. Alam lang, kay kubasa mo scientific mga articles, di man mo kasahot. Sama man po na kumingon ko sa inyo, basa mo mga medical journal, di man po mo kasabot. Sa abstract pa lang, awa na, patay na. Ngangang sa langit.
Di na ko mapasangilan nga wa mo kay balo kay dala lang mo sa istorya sa mga doktor nga to inuman ni nang kada lihok ka na botangan jud kag anti-cholesterol ba na kay problema sa kidney botangan og anti-cholesterol mudugang lang na sa trabaho sa imong kidney ba na kay liver cirrhosis anti-cholesterol gyapon bisa pa kung say sakit nimo anti-cholesterol ngano na nga naman na kay mga doktor maminaw sa mga nag-lecture. Pakaunon. Tapos lecturean. Tapos kung kusog ka kaya mo resita, surig-surig ka sa kalibutan ba. Kwartahe lang na noy. Wala ko'y mabitaw ng hantod or publiko kaya di man kung dawat anak. Pila mo kalibo nagkapaminaw sa ako kada adlaw. Di mahihapo eh. Pero isa lang ka na ako ka-endorsement siguro sa pangalan sa anti-cholesterol. Mutuo man yun mo ba? Kaya di man ko mangatik yun. Saan ay makuha na ako mangatik kung matay ko ba? Madala ba na ako ng ilang kwarta? Di man. Wala yun. Wag ko. Di yun ko siguro kung himalat yun ko, yung una ko gi-endorse na akong dili mo, ay sus, in town. Kasi mabuhi ko balik. Mabuhi ko balik ay dili to tinuod ay manong mga nang ayaw mong tuo ato. Ito mo na magsulti kag dili mo. Mao na siya may nga. Kamo mga tigpaminaw na ko sa doktor sa kahanginan. Responsibilidad na ninyo ba? Kaya daghang kayo naga kidney failure. Daghang kayo naga liver cirrhosis, kasabot ba mag liver cirrhosis? Nasunog ang atay tungod sa kadaghan sa tambal ginainom. Napay kanang dili nila ipakita ang connection sa anti-cholesterol sa Alzheimer's. Di nila ipakita kay kung makita nila bagsak yung baligya sa anti-cholesterol. Dili po nila ipakonek ng kanang mga binod sa kamot nga anang mababa ang inyong kinahanglan mo mga B complex B1, B6, B12. Anti-cholesterol gyapon na rason ba? Sa lagi kaingon lagi ko nga mintaon dagang kaiwa na luko ani mga tabletas ba. Nya maingon mga dok, di ka tig-inom og anti-cholesterol. Intaon day, wa gyud na kasulod sa kulawas ba. 68 na biya ko. Kaon ko karni, oy sus. Asa man kumutuwa na. Kung unsay iluto sa kumisi, kauno na ka na. Mahita pa dyan ko katong tambok, gani, mga manong. Pero ang tambok ba? Kaya lami man ang tambok kaysa dito sa unod. Mukaon ko na, may gala, ang utok na ako, sus, murag lukso-luksog kalami. Kuan ba? Maglukso-luksog ka sa kalipay, kay abtik man yung utok. Kung wala mo ka-notice, gud mo ka o karne, wala yun. Di ba luya ka na yung utok ba? Di na ganun mo kabalog sa 1+1. Bitaw, wala gitanihan kina siya ba nga katong mga fat-free society o katong mukaon lang ko dako ang diferensya daghang kayong estupido dito sa di mo kaog karne ba. Takhan di kay gyud. Pero di man nila ipakita dito sa tanaw ni pakuan niyo kay ang mga anti-cholesterol lobby kanang mga drug companies mahatag na sa milyon-milyon para di lagi na igawa sa istorya nga tinuod. Mo ni sitwasyon nato ron may gala. Daghang kay tabletas nga naa sa market nga kung kay balo lang mo di mo manginom tinuod pa. Mo na anti-cholesterol noy. Mo na tinuod yung unsa ng cholesterol sa atong lawas. Si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahaginan. Ang importante may gala nga kay balo mo sa numero sa akong sekretary kay dito mo mangutana kung unsay gusto niyo ipangutana. Kay apil mi gyud nga dili gyud ko motubag sa akong cellphone kung makakabalo mo sa akong cellphone kay busy na gyud ko kay ba. No time for love. So
ang numero sa akong sekretary gud ang inyong i-memorize 0995 221 8007 0995 221 8007. Text lang. Kaya mo tawag mo yung sa muka. Balik-balik na ba ang iyong mga pangutanan? I-text lang yun kay para dili po siya kay mabisi ba. 0906-808-4926, 47-year-old male, diabetic, katol lawas ang katol murag na sa sulod. Wala sa panit. Unsa ka siya na symptoms dok na ako'y CKD. Chronic kidney disease. Ang imong doktor responsibilidad anadong. Nganong wa ka gisultian? Kumusa ka ang creatinine, umana siyang function sa measurement sa atong kidney function. Kumusa ka ang creatinine? Mukatul gyud na ang inyong mga lawas. Katul gyud kay nga di makayag si tirisin bisag sa inyong ibuhaton kay ang mga nerves man kaugatan nato mo'y napektuhan sa kataas sa creatinine. Kung magpabilin nga taas ang imong creatinine, magpabili ng imong katol sa lawas, dili na siya mawala. Sabay na siya nga mo itong imong panit. So, bisag kung saan na nimo dong, kung dili siya mubaba ang imong creatinine, di mawala ang katol. So, kasabot na ka. So, kung wa kag explainan na sa imong doktor, mali na sa imong doktor. 0910-784-5378. Kung saan pag-detect ng nadaot ang atay, unsang laboratory. Ang laboratory doy ALT, ang lain nga pangalan is GPT, o SGOT. ALT, abbreviation lang na siya, kaya di mo kasabot. SGPT o SGOT. Makabalo mo nga nadaot ng inyong atay, kaya dili na mo makatolerate og alcohol. Sa una mo kainom mo, napulo ka beer, karon siguro 2-3, wala na mo malipong. Luya kay mo, nagapayat mo, o walay gana mo kaon. Mao na siya ang sintomas sa liver cirrhosis. O mabot ang panahon nga mabutod na inyong tiyan. Kay ka sa liver cirrhosis, masunog man ang inyong atay, dili na siya kahimo og albumin, muna ang protein. Dili na siya kahimog mga unsang proseso like maghimog sugar. Mao nang daghan kay maingon nga, uy, di ba akong sugar? Kay nasunog naman ang imong atay sa imong giinom. Kasabot mo? Ambot lang kung saan ninyo pagsabot. Basta pag masunog na inyong atay sa inyong gipag-inom ng mga tabletas, dili na siya mohimog sugar anymore. So, mababae mo, sugar. Nalipay ka, no? Mali, dahil mong kalipay. Kaya gidaot na mo imong atay. 0975-351-1261. Unsa ka tinuod nga ang the best ng karne sa iro. Mawala di ay ang rabies kung kaunon ang karne sa iro. Salamat, Dok. Pataka mo Ang rabies mo padayon sa patay nga iro. Dili na siya mawala kung nasa rabies. O dili na tinuod nga ang karne sa iro mulampas sa kaayuhan sa kaning baka, kaning baboy, sa manok, masiksawa, unsa pa ng mga bitina inyong himuon nga karne, wala na sila, pareho na sila tanan. Naalan to'y uban poison ng uban. Ang domesticated nga animals lang yun, ang mayo ninyong kaunon, baboy, baka, kanding, kay domesticated man sila. So, nagpuyo na sa inyong balay, ang iyang ikaon, murag, natural na lang yun. I mean ka ng limpyo. Samantala, katogi, tanaw na itong mga iro, kaog taik, o sa pabigay kaon dito sa kalsada, mo kay balo. Diba? Dili na tinulo, ay niya paghimog istorya na, kay sos, yung taon. Himo na, siguro, sa pakahag, maligya siguro iro. 0906-870-2592.
unsay cause anang magpalapot ang dugo sa tao. Salamat. Female 58-year-old tagom. Naay gitawag nga sakit polycythemia vera. Unsa man na siyang sakita na siya. Paspas muhimo og dugo ang inyong bone marrow. Asa man ang bone marrow do sa inyong kabukugan. Ang atong dugo gikan sa atong mga bulalo sa atong bukog nga dagko, diri sa legs, sa atong thigh. Amo na sila tigihimo sa atong dugo. Abi ba niyo asa gikan ang dugo na to? Dito sa bukog na to, dito sa bulalo. Karon, naay sakit nga mo stimulate sa atong bone marrow sa paghimo og mga components sa dugo. Red blood cell, white blood cell, mga tanan sila mga cell. Karon, pag musulod ng polycythemia vera sa inyong lawas, nang sakita na siya, tagas kay inyong hemoglobin, mabot og 18, 19, lapot na gyud kay inyong dugo. Mo nang pula kay inyong nang hanguson mo kay di man kadala og kanang maayong oxygen kay lapot lagi, di na kay kadagan. Mo nang dagko ang inyong spleen, dagko inyong tiyan. Ang budlat kami inyong mata nga pula. Mo nang sakit sa polycythemia vera. Pero mayong dato kung damo sa lugar nga daghang kay Dracula kay suyopon lang. Ya kay wa man diri. Ingon nila sa sikihon no daghang Dracula. Ambot lang. So wala may kwan diri sa wala may daghang kay aswang diri sa ato. So wala na. Mo nagitawag ni Elizabeth Ramsey nga nagapatoka na ko sa ahas. Kaya wala magitambal. 0926-585-4627. Naoperahan og gallbladder. Asa paingon fats nato kung wala na gallbladder. Kay taas gihapon akong kolesterol. Amo ni siya. Wa gyud siya kasabot. Kay mo text na po. Ingon ako siya ganiya. Ang kolesterol gihimo sa atay. Ha? Ang muadto sa imong gallbladder, naminaw yung kabayo ha? Ang abdo, naghimo sa imong atay, musulod sa gallbladder. Ang gallbladder, supot lang intaw na siya ray. Supot lang na siya. Amo na siya mo concentrate sa atong abdo. Wala, dili, muadto ang kolesterol dito. Abi ba na imong operahan ka gallbladder mawala imong kolesterol? Layo ani imong hunahuna. Ang imong hunahuna to sa Africa, ang tinuod sus in town. Layo ra gid ka kayo. Abi ba na imong ang gallbladder mahimo kolesterol? Ang fats mo imong kuan dili ay. Ang muadto sa atong gallbladder. Dili in town fats. Abdo. Kuha mo? Dili fats. Kay kung fats pa na matutanan dito, ay kita tanan. Ngayon mo ta gallbladder stone. So, kuhaon na nimo sa imong utok. Nga ang kolesterol, walay relasyon sa gallbladder. Absolutely wala. Kasabot ka? Ha? 0910-290-2455. Dok, parehas anang kusog kulba sa dughan. Pwede ba magbutang isodil ilalom sa dila, Dok? Mali. Ang isodil, ang function sa isodil mga igala, mo dilate, mo bukad ang imong ugat, kay kuha na siya. Kanang nana siya component nga chemical nga mubukad ang imong mga kaugatan. Muna yung function. So kung paspas ang imong kasing-kasing, lahi ang tambalan anoy. Dili lang siya isogate. 0909-981-4948. Lalaki, 68-year-old. Kung atakyon ko og asma, salbutamol akong paaso. Okay lang ba, Dok? Okay naman siyang salbutamol na para kung klaro lang yun na ubak.
Okay, hello. Good morning. Hello, good morning. Dok. Kung sa yato, doy? Si Kwani Flores tong taga Davao Occidental, Dok. Kung sa yato, doy? Kuan lang, Dok, mong kuan lang ko tama lang ko sa imo, Dok. Kay ikaw naggalihot mo ko diha ko kasi unsa ma pwede magkape ko kada buntag, Dok, ani atong diabetic ko. Ano yung problema sa kape? Wala man lang siya relasyon sa imong... Ano yung relasyon sa imong kuan? Sa imong diabetic? Kuan, Dok, atong last na ko kay nag-resita man ka 6 months ako, so kuan man ko stress to diri sa mawa na lang ko diri lang ko nagpa-FBA nag 7.6 ko atong last November. Maayo. Maayo na, dala sa Kuan, control. ang gihatag nimo glimepiride 3 mg. Mao lang gyapon to, Dok, ako din o O, tama ko. O, niangay man ka. Padayon. Angay man ka. Okay lang, Tapos na ay ang kuan, Dok, kaming i-accelerator sa imo pwede ka kanang D3 okay na sa mo, Dok. D3 kanang life extension mo nila, di kuan. Ay, tuwa na. Okay, vitamin lang na siya. Mm. Unsa may wala na unsa may main bitin may vitamin sa mga, Dok. Kay senior ka man ni. Ako na lang, ordinaryo lang, doy. Oo, kana ordinaryo lang. Ako ang gigamit mangod katong neuro katong nerve na imo ba kana dili na ako ana liquid lang sa mga kana. Ayo sa vitamin ang Dok. Kanang naay iron, naay mga full vitamins, kung dili ka makaon og iron, na bang naay mga iron na kuan? Kay mukaon na lang kag lansang, kabilya pod, pwede. Oo pod siya. Ya kando kaning na ako pag umangkon, Dok, nagproblema ba ang iyang kuan, Dok, ang iyang bitin niya is 210 over 100 unya dahil ang sugar niya wanya na matikdan 18, Dok, nga ang gihatag sa iyang resita kuan metformin niya na pa ilang mag-rater sa kanang doktor Kagapi. Taga-tuloy ni siya 39 years ni siya, Dok, niya nanayo siya advice bago sa nayong kambal lang ani. Urag kuyaw man na iyang blood pressure, doy. Urag na problema sa kidney na ba. Ipatanaw lang nag-doktor lain. Ipatanaw sa doktor lain kay taas kay na iyang blood pressure nga sa iyang edad nga nadawat man gyud na iyang kidney ba. Akong ikuan sa imo, Dok, kaya ako natong ingon nga mutawag ko sa imo karon nga tawa akong tapon ako sa kay taga Turin man ako adto na lang dito sa imong clinic. Oh, mas maayo pa kay urag kuyawan ta na kay tumabot og 200 nya 39 years old lang. Nya katong iyang kuan, Dok, pag gamay time okay na to iyang kuan, iyang metformin sa iyang eating nga kuan, sugar. Okay raman pero urag kinahanglan gyud sa itugma ba kay ngano mang taas ka na iyang blood pressure. Okay? Ipatanaw dito. Ipatanaw. Kontak lang ko dito sa iya unya. Para sa anaday ko sa imo atong kita na. Sige. Okay. Sige. Okay, salamat kayo, Dok, Dok. 0948 Okay. 0948-325-2383 female 65-year-old Dok unsay pinakamayong multivitamins. Walay makasubstitute mahigala sa mayong kaon. Wala gyud. Di isa pag isa ka taro, isa ka truck di karga na yung vitamins wala yung kasukol. Sa unang panahon wala may multivitamins ba? Kauno naman kayo sakto, basic food. So kung gusto niyo mag-vitamins, okay raman para makatabang. Pero ang importante gyud sa mga tigulang, amino acids. Mangita mo matumagbuti ka. Unsa may amino acid diha nga vitamin? Kay ngano, ang tigulang manggo dili na kay maka-absorb og protein. Di na makaw karne kay wala ngipon. Di na kakasupa, di na kay digest. So protein gyud kinahanglan ninyo. So ang pinakamaayo gyud nga multivitamins is naa siya amino acids plus all the vitamins nga B1, A, B, C, D, E, F, G. Ayaw mo anang mga mahal kayo, tinuod pareho ra sila tanan. 0927-439-8112, female, 38-year-old, bangkal, na ako'y high blood pero may maintenance okay ra dugo. Pwede ko paibot ngipon. Dili problema na dai. Kay bata pa ka kayo, pakuha kag blood pressure. Kay mo makinanglan sa mga dentist nga cleared ka sa dili kay taas ang blood pressure. 0955-980-5994, Tata, 52-year-old, Tagum, BP 160/90,
maintain losartan 50 mg pero wala gihapon ni baba. Kung sa'yo buhaton, isa ka ang imong losartan dong iabot og 100 mg per day. Tapos sige monitor ang blood pressure kay kung dili gyud siya mo baba, wala ka ni angay sa losartan. Ang yuhang gyud siya 0921 208 6425 49-year-old lalaki, pula mata sa right side, unsa ni siya nga dok. Daghan kay rason nga nang magpula ang mata, dili lang kay sore eyes. Muna yung hibawan, di ba? Glaucoma. Naay bara ang agyanan sa liquid sa inyong mata. Muna ang glaucoma. Naapoy infection. Daghan gyud kaayo. So, ipatanaw nag ophthalmologist. Dili optometrist no ha. Ophthalmologist katong espesyalista sa mata. Ang optometrist para lang mo sigo sa antipara. Wala na siya kabalo kung sa mga sakit. So, ophthalmologist gyud mo tanaw. 0906-808-4926 unsay buhaton para maubos ang creadoc. Sa tinuon may gala. Kung musaka na ang inyong creatinine, wala gitambal na siya. Except dialysis. Walay tambal. Unya ang dialysis is temporary. Ingani ang rason. Kaya ang kidney, kung madaot na siya, walay tabletas gid mong kapayo sa iya. Baliktad din noon. Kung musaka ang inyong creatinine, ayaw mo pag-inom og daghang tambal. Kung pwede lang, why tambal? Kaon og maayo. Gikan sa tambok, paingon sa mga mga carbohydrates, protein. Naay portion sa atong kidney nga mga batanon pa. Wala pa na tubo. Kung suplayan nimo og maayo nga pagkaon, walay substitute doy. Wala gyud substitute. Eksaktong kaon lang yun. Di gani pwede mag-exercise. Di gani pwede nga mainitan ka, o mahago ka, o magka-problema ka. Musaka gyud ang creatinine. Pila na ko. 10, 20 years na ko naka-observe na. Ano man yung mga kaning nagasaka nga creatinine, tambakan o tambal, maabot pang yun sila dialysis. Muna pagkutana nga dako kaya yun mga manong. So ang musaka ganyan yung krea, undang talang tambal, kaon eksakto, usually way gana ang kaon. Hino ninyo yung message nga, dili ko pugngan unsay kaon na ako, kung unsay gusto na ako, pakaon na siya. Walay pag-asa na lain. So, paminaw mo. Paminaw lang yun mo yun. Kay, mabot ang panahon, na magbasog yun mo kayo, kay madialysis naman yun. Watay panahon, nagala, dagan pa kayong text, na ako mabasa, tungkol sa kaipit sa itong oras, pero paminaw yun mo, kada adlaw, daghan kay ko kaya istorya diri sa doktor sa kaginan nga di niyo madungog. Daghan yung kayo. So, paminaw, kada adlaw, si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kahanginan.